Unsay gusto niyo madawat sa ako ang regalo? Ako, ma'am, chocolate, 1 million. Ako, chocolate. Dili dapat parehas mo tanan. Ay, ma'am, isang kasakong bugas. Grabe. Isa ka sako jud, di ba? Pwede 2 kilo lang. Ay, bawal. Isa ka sako niya 24 mo kabuok. That's right. Hoy, ginuok ko. 1 million. 1,000. Yawan jud li oy. Ni mo ko sa isa ka sakong bugas. Nga, sige, muhatag ko sa imo isa ka sakong bugas, ikaw pasan. Tingin sa inyong balay. Sure. Ipasan sa papan. Dili, siya jud dapat mo pasan. Dala ko. Ay, dito. Ako, pasan ko be. Isa ka sakong bugas luto na daan. Ah,